Boss, bakal! Bakal bote! Bakal bote! Lili! Lili! Hoy, sika! Sika man eh! Madim ngakit kita natadalan mo? Kasano ngayon nung nagasgasa matalugan ko? Dapagbayad mo? Bakal bote! Bakal bote! Kung saan mo gasolina, tumutur ka. Yan, nagmahalasay. Po, giturturong man taon. Nagrigat kasi nga biyagay. Sakto-sakto ah. Oh, basura. Ang lang dan sama ato yun, nagadungabuti na eh. Pamut tao. Kanya lang sa ato yun. Nagkadun eh. Sayang eh. Apa yan na ako imita? Siguro tatao kaya. Han manong, agkalkalakal lang ng tibute. Kung anong kami ni bulang nyo. Sayang mo, kanya langanin ah. Sungarod, tatakaw ka. Di mo yung arte para nga kata. Bagi kata. Kuna ngamin no madiyo mausaron manong. Sus, baka style mo lang ata at no makatakaw ka. Han manong, kasi lang mo titrabaho. Bakal buti aklang mo, andiyan magtatakaw. Madayo ka man dito eh. Nagpangsit ka. Baka bakaran nakpwede ka na ang dudlo. Nung manong, Anang angim? Madi ka umalis dito, yagiyabak ti pulis. han mo manong, pasensya kayo. Sige raw, batikatan. Sige, umalis ka to eh. Baka takaw ka lang kay. Hello? Anak ko nam? Apay ka sa nung nangyari dayta? Nung ba di kayo panayaming nagunggong dita? Sige, orahin tag dita tama panakon. Bakal bote! Bakal bote! Game! Kailangan ko mabutay? Sige, game! Adun sa ti, buti kan bakal mo tagim ah. Talaga agyam ke kalakalan lang dagito yan anay. Sige, Ate manigyam, madi mo magamgamitan sayang laeng. sige game. Nay, Pati dagito yan anay. wala ko mato yung game. Wan. Kan dagito pa ini, dagito lang landok na dagito ini. Aduhati ko ma. Agili na eh, oro kan game. Kailangan pa yayay. May sakay malakit day. Sige, adun ti Dito. kalakal ko. Pagkat ka atin ah. Ay, game. Mabalin pa sa atin yung game. Paaramid mo lang gyam. Game, sayang mo. Ka barbaring lang ang madalusan jay. Manungar dati game. Ay, mading pare, mading gyam. Kaya pa yung mating mababayaran natin game. Nagdadupay natin yan. Mading gyam. Iso pa nga tulong ko kanya mata, nagato kami nga warad jay. Salamat karon game ah. Takdo nga tulong para kanya kato yun. Nay, tagsin natin, malo na takilo nato yun ngayon. Ang problema di kayam. No kayat mo, gala ka pa itibalay, nagkadupay nga warang mabali mo nga mapakinabangan. Sige gayam, salamat at itod mo ah. Agyaman na gayam. Yeah, magalwad ka. Sige gayam. Hey, madi pa sa ganda natin motor kong gayam. Nay, magagandaran gayam. Sige gayam, salamat ah. Bakal buti. Kapanan to, boss? Ito jay factor eh. Bakal buti. Boss, bakal. Bakal buti. Bakal buti. Lili, lili.
Hoy, sika! Sika man eh! Madim ngakit kita natadalan mo? Kasano ngayon nung nagasgasa matalugan ko? Dapagbayad mo? Awan manong, naudawat ang kanyang didispensar. Pasensya ka manong. Kita man eh! Madi nga mabayadan ti asi ati lugan ko. No sumaro no, usaray mata-matam. Maalis ka man toy, madikat makita ta pinagrup-rupa, baka madi ka nga matansya. Haan ko mo sasadyaan manong, pasensya ka na. No sumaro no, dalisang kan. Maalis ka man dito eh. Makaperdi ka ti aldaw. Pasensya kayo talagang manong. Haan maulit eh. Talaga nga, madi nga maulitin. No madi, pabalog kan. Pangasim manong, sa lati, ano naman di pamilyak. Pangasim manong. Ang pakialam ko ta pamilyam, umalis ka to isang manak tagap apuraak. Ipaigid mo kiti ata motor mo tagap apuraak. Kalas mo ugali na nga tao. Hindi yung mga naramtawaan di lugan na kay papulis na ka. Awan na gito nga tattao, na makapasakit ti ulo, panay nga problema. No, daman makita mga tindahan, dumagas ka ta, gumatang taman ti daman, makain inuma ko. Sakit ti ulo, pag ito nga tattao. Oh, ata na tindahan. Apo. Ano po? Manang gumata man ti danom? Manang atin ay bayad. Agtatakaw! Agtatakaw! Ano pagkon? Taray agtatakaw! Tulong ka! Ano pagkon? Taray agtatakaw! Boss, atibag mo rin. Agyaman nagtanala mga tibag ko. Takil nga kwarta ti karga na ato. Ipasahod ko ti trabador ko ato. Awan na di sir. Naitaon lang nga lumabasak. Ori sinumot siguro nga tao, arami dalang maladi nga banag. Kas di aya, simpit ka magayam. Haan mo siguro unay sir. Uri kasano kinamadi amamin ngayon bagbak kanyam tatay. Naalanak pa lang nga tulungan. Awan problema di sir. Ori kasanot pinagaramit ti may isang nga tao, haan mo dapat nga balbalisan. Agyaman naklaunay kanyam. Tano makabalis na kata kinasimpit mo, ikang ka tinamber ko. Panyati sir, para din no atoy. No kaya't may di trabaho, tawagan nak. Nagpaiso sir. Agyaman nak, ato intad mo kanyak nga oportunidad. Ngam, no, dawat ak kanyang ti dispensa sir. Ni, apay do dawat ka ti dispensar. Haan ko ngamin may bati ato nga trabaho sir. Kami nito nga gragragsak. Naragsak. Naragsak ka ata nga trabaho mon. Kun sir, nasyata ato nga trabaho ko. Ori bagbagada kanyang narugita. Sika nga talaga pagpabilibin nak. No ata ti desisyon mo, irespeto. Ado nga salamat sir, tanawatan nak. Oh, kasto nga rod. No baring agbalik ti panunot mo, madi ka mababain nga masidig kanyak. Kun sir, nagyaman nak. Sige, umuna ka rodin ta ur-urayan ni bakit ko di balay main. Sige sir, galawad ka ha. Uray sika, agalwad ka na nayon. Oh, sige, mapanakon.